ka niya, hindi pa ito magbigaso ng buhat. At sino na ng mga bayhana kung hindi ka magpailang engineer? Construction worker. May bawa kasamahan na to. Pwede istrikto ha? Nakontrahan magani. Kontrahan magani ka? Muna diha lagi. Kung magpaasa tas mga babae ba, hinuon ang atong purma, engineer. Away mo lang pala, ako lang nagpiko. Sus, mabigaso tali ang babae si Cecil. Sus, ay kung managan ako. Mahuna ang maayo. Na kung mahibawaan nila nga construction worker lang ta, dili ta nila tagad-tagaro. Ibaliwala ta nila. Di ba? Mao lagi. Ang problema ni ba, kung mapaasa ta nila, yung nakagusto namin ako si Cecil, may tagluwa itong gingon. Kasi may taglukdok sa ako yun eh. Gusto makakagat. Siyapol. Saan mo kawin? Shuffle mo lang. Pero ato na sang tug-anan sa tinuod. Nga di ta engineer. Di na to sila pasahon. Kaya nga no. Kung may bawa kayo tayo lang tigkaw tas kasilyas. Samot na noon. Labi na to yung amahan. Pero tinang istrikto habi ato. Nga ba dahil hindi mo ta? Natural. Abi mo. Dili ta makadama itong mga bayana. Kay napay atong purma eh. Ug purma may purma. Ug barog may barog. Ug panit may panit. Ug dagway way tay dagway. Nya, makadama ta atong dili ta magpailang engineer. Oh, ikaw kun. Kumaginon sa. Ikibala. Wala ba'y aso ng kumkum. So inaisan na itong apelido. Engineer, mangingilad. Isa ko sa nakot ng tatanon. Ah! Ano pa isuda na yan? May piko. Hadlok. Ako rin bahala. Ala. Kuya, mga yata chikis, no? Na atong silang papadayon na sila may gugman. Oh, ikila kita talaga na. Ikabit-bita niya at chikis. Uy, porma ta. Sulo na ni. Martilyo. Oy, Kapas. Mukha mo sa butaw. Agaw sana sa... Isilin nila siya. ang modelo. Engineer ko. Bantay ka. Ibala sa mahalat lang. Ana, basta ako'y bahala mo. Day, sir. Ang gabi ba? Bukamang ko sa inyong balay, ha? Day, anto sa inyo ang gabi ha. Sitan. Daan naman ito na mag-iingnan si Papa. Basta pagdala lang mag-ing. Masay eh. Inasal good. Oh. Ay, insal. Ay, okay na. Engineer good ta. Balik ang mama. Oo, ang kanang day si Sil. Inasalam. Ay, problema na eh. May paborito kang ni Daddy. Aw, bitbitan ako tibok sa inasal. Kay mahal kaya ko sa kong tibok inasal. Iso na siya sa kahon. Joke na diya. Sure mo? Niasan ra ba si Papa ninyo? Bitaw. Niasa na ra ba si Papa na mo? Nganay. Engineer ng sita na. Aoy! Ikaw bi akong pag-asa. Basta anyang gabi ito ha. Mga katong natumis inyo ha karong gabi eh. Bisita. Ay sige, no. Ay, engineer. Basta ayaw lang mo pagdugay ha. Lakaw sa mi, alis sa mi. Tagpaan ni Sisil eh. Nagtugtal ko. Kapilawa sa bunig siya ako eh. Magkay ka na bili ha. Si itan mom. Ayaw pa na tanga. Bas ni ma'am. Construction worker lang ka? Hindi lagi. Maadbad na ni ma'am ha. Maadbad na. Sa ma'am. Bas na ba ni gabi. Kay ma'am tag mga buwak sa humot. Langsung good. Bitso nga war batay kwarta. Hello, ma'am. Wala pa lagi gihapon na abot ang simento diri, ma'am. Ganihara man mi nagpaabot. 5 na lang kasako diri ang nabilin. Wa na sila gamiton. Kabilya nahurot na po diri. Asa naman sila? Mao ba dugaya pud, ma'am, oy. Ganiha buntag babayanan nako gipa sugo diha. Yung sa naron hapon na. Hala magpaabot mi ha. O karon kumahin mo karon dayon, ari na dayon mo kay ang ako mga panday mao na lang gyud nang gihuwat. Sige sige. O sige inyo nang gikarga sa kuan truck. Hala maayo. Sige ma'am, dali ma'am ha, palihog lang ma'am kay magabian na sila dire.
Di ana po ning mga buhay balo ay. Laro na kayo ang mga dagway. Unsa may maayo sa hapon? Bali na sad mo. Wa pagani ninyo na impas tong una ninyong gibali karon balik na sad mo kuhag kwarta. Di apay porma aning duha ay murag mga engineer. Ma'am. Dalihan ang muli. Kay manyak man ba? Ako may patuli ko. Kupod. Katulad po ko. Pisota. Bitaw ma'am. Nang lamig. Ano maning magasto ma'am oy. Kita lagi yung tao na. Hindi magod siya agad o. Ano man? Electrical engineer. Bulot na magkagpisi. Ikaw kali. Engineer siya ka, pero kawaki ka plus yung anas tae. Bilang. Pero ma'am, Paabot. Wali, alam mo, ma'am. Ay, sabot-sabot, ma'am. Kimawag tang hindi mo pagkagwapa, ma'am. Atik-atik pa ay mga naong og kwarta. Sige rag bali-bali. Layo pa kaayong oras. Bali na. As 4 pa. Trabaho sa mo diha oy. Mga naong og kwarta. May pangkwarta na inaong. Kamu, wag gid mo yung mga kwarta. Awa, may pagkagutang sir, balik. Kaya nga to sir, kung balik ang sir, ibta rin tayo kuntay 5. Oh! Ay, mga mga tata! A few moments later. Ingay sisim kong pinalangga. Muhikap ko sa imuha, muhikap sa gas ako maghinig ka pa'y kitang duha, sa imuha ug ako sa imong naw kutingwa pa. Mutila ka sa ako mutila sa gus imuha, maghinila ay kitang duha, sa imuha ug ako sa ice cream pinta bisa. Magkugtog ka sa imuha, magkugtog sa gus ako Kasayo magong nanaygon. Boss, engineer na eh. Mga engineer na boss. Kasayo ko yung manaygon. Huwag pa may Pasko. Oh! Lisensyo. Manggod, bisita mi sa inyo. Imong anak doha. Ha? Sisil ba? Sinisil ba? Tay, mo na mong gingon nimo nga mga engineer. Mau ba? May hapon, minatay. Oh, May tayo. hapon. May hapon tayo. Pinuta ni magtupi tayo, Hindi mo na magmanok na pas mo. Sabi ba ninyo? Kani akong mga anak. Ba't ano ba taon sa inyo eh? Pero kay mga engineer mo ako. O makahatag kong tarong ba sa kong anak. Ano diliman? Basta inyo lang ta natarong na ako ang anak pagdala. Hatagan yung mayong uba. Inana ko ka buutan ng pagkatao. Sir, mahalon din ako sila Sisil. Ako ihatag ito nan. Di dilo siya pahago-hagoon. Dili lang palabuhon. Dili siya na ko siya palungagon. May bugas. Kaya may bugas. Ay! Eh, sabihan di kasi bro. Hindi ko nila Sisil. Ito sir, sabihan di kasi bro. Kasi Sisil ako maminyuan. Balitan niyo din out to sa ganito. Magpulon. Yung sound sir. Ato pinda ka dito ha. Abi ni mo no sir. Kanang gipangandoy nimo kaugmaon sa imong mga anak matuma na muna. Sa mo tahi si Demisil. Nga ako ning higugma. Ako ning patukurag balay. At tagaan ako ning mayo sakyanan. Mga nindot na sakyanan. Nakapabarog na kog 5 ka building. Hugno ang upat. Baliwala na ko ang kwarta. Mingruta. Lain pa yato engineer. Ilan may mo edad karon? Inmot man ko. Ito, sir, sa linood lang.
Kuminta ka tuig na siya nagservisyo ng engineer. Mo ba? Oo. Pero masiko sa 20 ka tuig. Sa isinta na yung edad. Surtihan ni mo senior citizen naman imo maparis. Sabi ko 30. Sige lang, engineer bit ko. Makabili ko yung imo dito ako. Diyan ko pa, tagungka. Sabi ang aking. Sabi ang aking. Hindi mo sa. Engineer ka daw. Magdili na tagdigamos. Kinaon. Tapos pinahan. Pupunta ka. Doon sige mong ibinag doon. Ibang buwan. Tulog mo. Yahan na. Engineer, pas mo. Napay maus na. Isa pabalik. Kasi pagyaw-yaw. Wapa unta. Sumbong niya ko ng sihir ba? Ay. Oo, pabaliho na niya. Pero iya sa nainuan ko. Ano? Pagkuhan, bertahan ka. Sus, iparang guwapa. Itong atong amlay. Oo. Ito. Ito. Naghawas lagi mo. Daisel, nagbuhat ni sinipol. Muni sandite siya. Dali at pas-pas daw. Hindi nilang kata. Ay, kaway ayo di ay. Mga libur day mo? Di mo engineer? Sinualan ko din si Sil. Lapti ka. Engineer lagi mi bro. Engineer mi sa CR. Bahala naman ni mga mintain. Basta ang gugmani mo. Sumot ng Japon. I love you. Abi ni mo dahil. Wa man gid may mahimo kung gid mo yung engineer, di man mininyo. Di man gid mininyo in taon. Uy, mga tiguang, mga mangingilad. Kamu na rin pagminyo. Dai! Si Sil, Dai! Dai! Palas na ka na, Dai! Obo! Dali ma'am, tara dali ma'am. Action! Atik pa ay. Atik pa oy. Sige lang magbalik kwarta diha. Panarbaho mo oy. Sayo ba kaayo? Ang naong ay. Kwarta. Action! Natik pa ay. Mga naong og kwarta. Bali-bali baya. Panarbaho mo oy. Sayo pa kaayo. Ya, naanadain mo dire. Umaya sa ninyo mga trabaho diha. Layo pa kayong alas 5. Mga way kwarta. Asa naman ang mag-deliver sa simento, ma'am? Ganihan naman ko nagpaabot. O maghihapon hangtod karon. Gamitono na ra ba diri? 5 na lang diri kasako. Action! Ay, saka to. Sige, Jilly. Uy, mga... Ako. Action! Uy, mga tiguang pa mo, mga mangingilad pa mo. Action! Uy, mga tiguang pa mo, mga... Action! Uy, mga tiguang, mangingilad. Kamu na lang pagminyo. Nagtisa,